Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya mibiya sila ni adtong dapita, ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dilibuot si Jesus, nga may mahibalo kung hain siya, kay gisultian man niya ang iyang mga tinun-an, nga ang anak sa tao, itugyan ngadto sa mga tao, ug patyon nila siya, apan mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan hadlok silang mangutana kaniya. Miabot sila sa Capernaum, ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol ang napulog 2 ka tinun-an ug giingnan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug ipatindog sa ilang atubangan. Giagbayan niya ang bata ug mingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga sama nini tungod kanako, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang, kundi kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Usahay ang among normal ug natural nga pangandoy sa pagkalabing dako, mamahimong obsesyon dinhi kanamo. Mao'y hinungdan sa pagkabugnaw kung kami mapakyas, ug rason sa pagbati o kasina sa uban, ilabi na kung matandi namo, na mas maayo sila kaysa kanamo. Tudloy kami o among manuluwas sa pagpaubos ug pag-alagad, nga mao'y pamaagi aron kami imong ipataas. Grasyahi kami sa imong pagkamangihatagon, aron ang among pangandoy nga mamahimong labing dako, mudala kanamo, dili sa kasina ug kahakog, kung dili sa pagkamangihatagon ug pagkabalaan. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.